makauban ang usa ka graphic designer nga mitanyag og libreng mga design ug layout sa mga nagkinahanglan og design para ning panahon sa sinulog. Busa, let's all welcome Ino Katapusan Jr. Maayong buntag kanimo, Sir Ino, ug welcome din sa GMA Regional TV Live. Yes, good morning. Maayong buntag kanimo og sa tanang mga nananaw naminaw niining programa. It's Senior Sir Ino, first of all, nganong naghimo ka og font or design para sa sinulog? Una sa tanan, gihalad jud ni namo alang kang Santo Niño. Og tabang kini aron sa pag-awhag sa mga turista nga mobisita panahon sa sinulog. Sir, nganong imo maning libreng gitanyag sa mga interesado nga mo download o mo gamit ni ining mga designs? Before nako mo answer sa katong about libre, no, so about the duration of font making, no, we started like last July 2022, so mga 6 months gid ang duration, so it takes a lot of time, no, to create font niya. So about sa kuan nganong libre ni nga font, so actually di lang kini amo ang font nga gilibre, no, during sa Pasko among gihatag tanan among font nga gihimo without any cost. Do dili sayo ng paghimo, but we just give it for free, no, pasalamat lang. And we also notice nga sagad sa imuhang mga designs kay mabulokon kaayo. Nganong kiniman nga mga kolor ang imuhang napili? I would say nga nagpareho lang gid siguro ang goal sa among mga client, no. It doesn't need to have a kuan something colorful, gid dapat ang project na mo, no. So kung atong i-relate sa kuan atong kinabuhi, I would say nga focus lang gid ta in making beautiful things and good deed. So kung sa Bisaya pa kanang maayo nga gawi, so mao ra na among gibuhat gid sa among team, so as a culture, so kana gid. Sir, para masayod ang atong mga viewers, pwede ba nimong ma-share unsang imuhang propesyon? I know dili ra ako ang nag-work dito sa tanan. So actually, we are a team of creatives. So we are a brand consulting company here in Cebu. So we help business become a brand. So we do brand strategy, brand identity, and packaging, and typeface and font design. So mao ni among typeface, font design nga mong gihimo karon. You mentioned earlier nga halad ni ninyo para kang Senyor Santo Niño. Sir, para kaninyo nganong importante nga mohalad mo sa inyong talento, ilabi na karong sinulog? Mas maayo kung kuan kanang maghimo kag kanang big impact sa community, like bisan og gamay nga butang pero dako siya ga impact, makatabang siya sa community. O para sa mga interesado nga mo download sa inyong mga fonts and designs, sir, asa mo pwedeng makontak? Yeah, actually, ang 3D sulog pwede na nimo magamit sa Canva. So design it with Canva na. Then naa sa tay website, pwede nimo ma-access ang link dito. Ug isip pa na po, sir, unsay mensahe nimo para sa ato ang mga viewers karong buntaga? Share your blessings and skills, then make an impact sa community, no, bisan og unsa pa nakagamay, basta purposeful and then meaningful ang imong gi-work, then that's all good. Ug daghang salamat, sir, sa pagpaambit nimo sa imong talento. Thank you. Thank you, Pit Senyor.